Ay, dali lang kita nagit. Mabutang ko earphone para mabatian ta ka. Ha? Dali lang. Alright, sige. Can you hear me now? Ate, mayo. Ate, sige. Kamusta ka mo da? Ano dang inyo nga ginobra? Good. It's nice to hear from you guys. Kamusta? Hindi mo guide lang. Matasin nyo ba? Gani. Bala sila gani. Nga sa dason gani. Lang ko makadto dara. Oo. Para sa dason lang gani. Kay sako pa kami. Grabe gidamon yung all ground subong. Oo. Gaan mo ko da padala sa sapatos. Kay kinanan ko para sa amon yung lagaw sa dason. Gani inabalan ko gani ko sila. Nga mapas lang ko to. Oo, sa dason. Oo, ang balong ko to sila. Makadto sila sa Kingstar department store. Para dito sila magbakal sa mga ilang mga school supplies. Gani, oo. Paong ko to sa dason. Ang balong ko to siya. Ay, kapag gali. Okay, bye-bye naman. Bye-bye.